We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Lovely morning, kanatong tanahan mga kapuso. Welcome sa GMA Regional TV Live. Ako inyong host, Nico Sereno. Hinaut nga na mo sa kapiskay sa panglawas karong buntaga. Kay daghan gyud kay may idalit kaninyo karon. Subay ni ining Down Syndrome Consciousness Month mga kapuso, mahinabi nato unya kisusa kay inahan maghatag ni siya kanatong kasayuran kabahin ning maong kondisyon. Samtang at usab ila-ilahon unya, kinsa man ang nagpaluyo sa nag-trending gyud nga kanta nga Paro Paro G. Og makauban ta unya, premyadong kapuso actress, hisgutan nato iyang role sa makalingaw gyud nga First Lady. Samtang kapuso, dili makumpleto atong kabuntagon kung wala kay atong segment nga Pampag Good Vibes. Kopi mo, di ba? Tamisa, Jeloy. Muro magbanga text niyo sa first 3 months. Tungod kay nagkauso na magyod ang K-drama o K-pop ni usa ka vlogger nga nag-viral sa social media, gumikan sa iyang makalingaw nga inistoryahan nga pinak-Korean. Nakaanig siya og mga pag-dike o daghan kaayo ang mi-share, mi-comment o mi-like sa mga social media posts ni ini. Basta, ako, di lang itong sugok. Sa ato mga kapuso diha, kung doon na mo'y mga Pampag Good Vibes ng mga videos, baka mga hulagway mamahimo kaayo na itag mi ninyo, pwede sab nga isend ninyo sa atong FB page, GMA Regional TV Live. Og sa way paglangay mga kapuso, makauban na ito, bitara ng aktres, kapuso Alice Dixon. Siya na ila sa iyang karakter nga usa sa mga legal wives ug karon laing role na sab ang iyang gidala matagabi sa First Lady makauban ta karong buntaga, Miss Alice Dixon. Hello Miss Alice, mayong buntag. Welcome once again sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag at maupay nga aga for all of the GMA Regional TV Live followers. Hello, kumusta po kayong lahat? Miss Alice, pansin na pansin namin ngayon at sa mga Instagram posts mo na na-maintain mo talaga at ang pagiging blooming at pagiging maganda, of course, despite your age. Ano bang sikreto, Miss Alice, para maging youthful looking? Siguro be happy lang. Huwag masyadong mag-isip ng problema. Huwag yung mga negative. Kasi ang napansin mo, pag meron kang iniisip, gumaganon ka. Samantalang pag tumatawa ka at masaya ka, wala lang. Nagkakaroon ka lang ng laugh lines na. So, anong mas gusto mo? Kunot na no? Or laugh lines lang? Tama. And once again, Miss Alice, you have proven to us your remarkable talent sa The Legal Wives. Kumustang experience? And what do you miss most about your character sa serye? Well, I really love playing the role of Amira Makadato. Katulad ng sabi ko sa isang interview ko sa Mindanao naman, ang daming nagkagusto ng role ko, pag-portray ko, because it really bridged the gap between Muslim and non-Muslims. Because as a non-Muslim, we always have questions about, you know, what is it like to be in that scenario, in that kind of marriage. So, yung mga false information or fallacies, natanggal po at nagkaroon ng maraming positive information and reinforcement.
Pero do you prefer ba, Miss Alice, bida o kontrabida role? At bakit? That's an interesting question. Kasi nung kabataan ko, puro bida roles ang binibig sa akin. Viva was able to give me a bida kontrabida role and parang nagustuhan ko kasi when you're bida, you don't have a lot to work with. Parang you always have to stay within a certain boundary. Pero as a contributor, you can really parang work with the character and give it different kinds of color. So I like being bida, pero at the same time, gusto ko rin talaga maging kontrabida. And they say I'm very good at it. So I guess I like to do both. From being one of the actors, Miss Alice, sa The Legal Wives, which is all about Muslim culture, ngayon ay sasaba ka sa itong bagong project sa GMA Network. How prepared are you to transition sa iyong bagong role dito sa First Lady? Nag-prepare talaga ako when I found out that kasama ako sa cast. Talagang I also did my research kasi gusto ko maiba naman ang Ingrid Domingo sa ibang mga characters na pinortray ko. Mm-hmm. We wanted her to be LA and I wanted her to be strong at the same time a little bit intimidating. Paano mo tutulungan dito si Melody? Yes. At si President Glenn sa serye? Tutulong ka ba o mas pahihirapan pang buhay ng ating First Lady? Basta ang character ko here is really gusto kong tumulong kay President Acosta, pero magkakaroon ng twist kasi may masamang pinaplano si Ingrid. She has a past with the president, and also she has a underlying plans. Miss Alice, bakit mas kaabang-abang ang First Lady at anong makukuha natin ng ating makapuso when they watch the program? Itong show na to kind of takes you through the journey to the ebb and flow of a campaign period for a presidential election. And what happens? Ano yung mga pinagdadaanan ng mga characters ng isang pamilya? What kind of sacrifices do they have to deal with? What kind of intrigues do they have to obstacle? Parang ganun yung mga maraming facet. Bilang pagtatapos, Miss Alice, message niyo yes. po sa ating mga kapuso dito sa Central at Eastern Visayas. Kung gusto niyo ng mag-aanggaang na panoorin, na may matututunan pa kayo at matutuwa kayo, ito na po yun, First Lady na po, every 8 p.m. dito sa GMA. And I hope you're all staying well and happy at home. Mag-iingat pa rin palagi, and let's hope that 2022 will be the best year for us coming into the year. All right, and we'd like to thank you, Miss Alice. Thank you so much for joining us. Ingat kayo dyan. Mabalik pa, Mika Puso. Tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Gisaulo kada tuig ang National Down Syndrome Consciousness and Awareness Month matag buwan sa Pebrero. Kini ang pag-ila sa mga makabilib nga talento sa adunay Down syndrome ug pagpahinumdum usab nga sila angayan nga sabton ug respetuhon. Gawas nini pamaagi usab kini sa pagsaludo sa mga ginikanan nga walay puas sa pag-atiman sa ilang anak nga adunay Down syndrome. Bisan pa man sa nagkamodernong panahon diin mamahimong mag-google ang ilang kondisyon aduna gihapoy mga maglisod ug sabot sa ilang kahimtang. Maong karong buntaga, mas palawman pa nato ang atong kahibaho kabahin nini dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Ug subay nining kasaulugan o pagtimaan sa Down Syndrome Consciousness Month, makapuso, isgutan ta kining maong sitwasyon karon ug unsa ba ka bukas
ang katiling bansa ato makaigsuonan nga dunay Down syndrome. Makauban nato Candice Grace Make. Mayong buntag, Ma'am Candice. Good welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta, ma'am? Upaki-greet sa ato mga kapuso karong buntaga. Hello, good morning sa ato ang mga tigpaminaw sa tibuok Visayas, no? Dako kay ang kung pasalamat sa inyong pag-imbitar nako sa inyong show karong buntaga. Daghang salamat, thank you, Ma'am Candice, sa pagsanong sa among imbitasyon, ma'am. Katapusang adlaw karon sa Pebrero, doon tayo sa ulog, month-long nga advocacy. Can you share to us about this, Ma'am Candice? Okay, so kada Pebrero sa ato ang tibuok, sa tibuok nasod nato, no, atong gi-celebrate ang National Down Syndrome Awareness or Consciousness Month, no. Mm-hmm. Ato nang gi-celebrate aron sa atong pagpahibaw sa mga abilidad ug mga kanang panginahanglan sa mga bata, mga adult nga adunay Down syndrome. Mm-hmm. So ano gid ni siya, month-long celebration sa tibuok Pilipinas. Usa ka advokasya, no, nga atong gibuhat. Mm-hmm. Para atong mapahibaw na ang kining mga bata nga adunay Down syndrome or kining mga adult nga adunay Down syndrome, dili lang ta mo focus sa mga buta nga dili nila kaya, no? Mo focus pud ta sa mga buta nga kuan kamao sila ug kaya nila, no? In fact, no, nahisgutan nato, no, nga aduna kitay daghan na kay nga mga kompanya, even sa worldwide na mga sikat na mga company nga ni adopt na ani atong mga bata, no, gihimo sila model. Mm-hmm. Kay kini nga nagpamatuod ba nga dili sila lahi sa ato ang society. Mm-hmm. Dapat dili nato sila i-exclude, no, ato silang i-include. Miss Candice, nganong duol man sa imong kasing-kasing kini nga advokasya? Una, aduna koy anak nga adunay Down syndrome. Pangalan niya si JJ, no? 11 na iyahang edad. Mm-hmm. Ug tungod niya, daghan kayo siyang natudlo nga mga pagtulunan sa among pamilya, no? Usaana ang pagdawat sa mga buta nga dili nato in control, no? Kay dili man, wala man actually gihatag sila nga regalo sa amoa, no? So imagine nimo nga inigkatawan ng bataa sa tanan ng mga mama, no, ikaw ang gipili, no, ikaw ang gipili nga hatagan sa ilaha. So it must be something big, no, naa siguro yung mission nga ipaabot. So tungod ni JJ, no, daghan og na open nga mga posibilidad, no. Sometimes manggod sa ato ang mga problema niko mo give up dayon ta, no. Mm-hmm. Dili dayon mo ano dayon ta ba mo, dili sad nato ma-judge hinoon, no, kay lain-lain man tag mga kasakit kinabuhi, pero mm-hmm. Tungod ni JJ Manggod, among napamatud-an nga kaya mang GDI. Aron mas masabtan pa sa atong mga kapuso ang kabahin sa Down syndrome, Ma'am Candice, can you explain briefly about this condition? Mm. Ang Down syndrome, isa ka condition nga na matikdan ni John Langdon Down, no? Usa siya ka English na physician, mao nang gipangalan sa iyaha Down syndrome. Oh. Mm-hmm. So, nakita nga, naa sila yung mga physical features niko nga pari-pariha. Pari-pariha sa kanang, pari-pariha ilang physical features. Tungod kay, ang ilang igka number 21 na chromosome, imbis nga duhara, nahimong tulo. Mm-hmm. So, naa sila yung extra copy sa ilahang chromosome. So, tungod ana nga extra copy, naa sila yung mga physical ug mental challenges. Ma'am, unsay kasagaran ng mga issue nga imong madunggan o baka masinati nga nagpadayon gihapon diri sa tong katilingban karon? Ang ako ug yung nabantayan, no, kay ano sila kanang kanagyud ato ang pagbugal-bugal, no, ug ang paggamit sa mga words mga dili maayo. Dili lang nako ilitok diri, no. Mm-hmm. Pero mao na siya kanang hinaot unta ba nga dili sila tawagon sa ilahang disabilidad. Pero kumusta ang society karon, ma'am? Unsa imong assessments atong katilingban karon? Kuan, naghinay-hinay ba yata niko, in fairness, no? Mm-hmm. So ni dut biya pud gamay ang atong mga advokasya, although dili pa gyud ta makaingon, no, nga as in perfect na gyud siya. Uh-huh. Kay wala man gyud siguro perfect pud, pero at least naningkamot pa, no. All right, in closing, Miss Candice, usay message of hope nimo sa tanan nga mga kapuso nga nagtan-aw karon sa Central ug Eastern Visayas. Ang akong message is walay kuan,
tanan posible gyud, no? Walay lisod basta naay kugi ug naay paghigugma sa atong mga anak. So bisag imposible, kaya gyud basta ubanan lang sa atong kugi ug pag-ampo. Thank you so much for joining us this morning, ma'am. Ug nindot kayo ang inyong advocacy ang gipaambit kanatong tanan. Makapuso gikan sa Naga City, Ma'am Candice Make. Salamat, ma'am. Thank you kayo, Nico. Salamat. Mubalik kami kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang world music hit ug trending sa bisan asang social media portal, ang Paro Paro G. Lain-laing mga nasyonalidad na ang midawat sa Paro Paro G Dance Challenge. Gamit ang simple dance moves, mamahimo na kang muduyog sa maong kanta kauban ang imong higala, igsuon o bakaha pamilya. Apan, kay bawa ba ka nga daga silingang isla lang ang nagcompose nini? O mga kapuso, ang nagpaluyo sa kantang Paro Paro G lumad nga taga Northern Samar. Busa mas ila-ilahon ta siya karong buntaga ug sayranta ang istorya sa pagkamugna nini. Dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Og atong makauban rong buntaga, makapuso, ang nagpaluyo nining danceable og worldwide phenomenon, ang trending gyud kaayo nga Paro Paro G DJ Sandy Remix o si Sandy Oliverio. Mayong buntag ug maupay na aga, DJ Sandy. Kumusta? Maupay na aga sa iyong matanan. Thank you for joining us, Sandy. Maraming salamat mula dyan sa Northern Samar. Can you give us a brief background about yourself, Sandy? How old are you? Tas ilang taon ka nang nagdi-DJ? Nagsimula po akong mag-DJ noong 2017. Nag-aaral po ako mag-reme. Mm-hmm. Tapos ay 18 years old po ako ngayon. Nag-aaral bilang criminology, second year. Second year. Sino yung naging inspiration mo sa pag-remix-remix ng mga tugtog at mga awit? Yung kuya ko po kasi mahilig din sa music, kaya yun, nagustuhan ko na rin po. Mm-hmm. Nga nung DJ Sandy Remix ang imong gigamit nga screen name, Sandy? Kasi po, yun po kasi remix po yung ginagawa ko, kaya dinagdagan ko na lang po ng remix sa dulo. Mm-hmm. DJ Remix po, ganyan. Mm-hmm. Sandy, can you share to us itong anong istorya nitong nag-trending talaga na Paro-Paro G? Anong, paano ito nagsimula? Nagsimula po yan nang nakita ko po sa TikTok si Bosset, which is yung gumawa ng Paro-Paro G na grupo. Tapos natatawa ko pag may binabas mo siya. Ikaw, binabas mo saan kita upang maging membro ng Paro-Paro G. Tapos naisipan ko, paano kaya pag-remix ko? No? Ayun, di ko po inaasahan na papatok pala siya. Uh-huh. Mga ilang oras o ilang araw mo yung ginawa nung ni-remix mo yun? Yung kay Boss Seth? Almost. Sa lahat na ito, almost 5 hours po bago matapos yung tugtog. Uh-huh. Kasi inisip ko pa po yung beat, rem, o yung lyric, tapos ako pa po yung nagkanta. Anong petsa yun Sandy? Tas kumusta nung una mong in-upload? Saan mo in-upload? Nung in-upload ko yun ng January 21, uh-huh, unang araw, akala ko hindi pa magpapatok. Tapos pangalawang araw, nakita ko sa TikTok, 1 million views na. Uh-huh. Sunod na araw. Yun, tuloy-tuloy na yun. Pati sa YouTube ko, bumilis na rin yung views. Uh-huh. Natuloy-tuloy na hanggang ngayon, worldwide na po yung gumagamit. Worldwide na. Uh-huh. Hindi lang sa Pilipinas talaga. Opo. At sa ibang bansa. Ibang bansa po. So anong reaction mo, Sandy, nung nangyari ito? Siyempre po, sobrang tuwa. Sobrang tuwa kasi kilala rin ako. At request, Sandy, ng mga tao dito, lalo na yung aming cameraman,
alam mo ba raw yung stepping ng paro-paro G? Mari mo ba raw kaming turuan? Paro-paro G. Saglit. Ulitin natin. Slowly but surely. Tama ba ito, pre? Okay. Sige, Sandy, para maturuan mo ko. Ano yung first step? Yung ganyan. Right? Ganyan. Uh-huh. Tapos, ganyan. Ganyan. Uh-huh. Opo. Yung, ano na po, simbolo ng paru-paru G. Tapos, iparu-paru na natin. Yan. Uh-huh. Opo. Okay. Kahit nakaupo, gawin na lang natin ito. Hindi na tayo tatayo kasi mas may choreography pa dapat sana sa paa, di ba? Opo. Ah, sige, ulitin natin. Ulitin natin, Sandy. Oh. 1, 2, 3, go. Par-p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 ar
Wow! Worldwide hit na yun ni mga kapuso karong mga panahon na. Sandy, after Paro Paro G, ano? Doon na ba pa kay G? Trabaho karon? Future ni mga plans? Ano po? Plano ko po sa mga kinikita ko kahit pakonti-konti lang po yung bahay po namin. Message mo sa mga nanonood sa atin ngayon, Sandy. Sa lahat po ng may talent, ituloy-tuloy niyo lang po. Buhayin niyo po yung talent niyo. Tapos, darating yung araw, yung talent niyo na yung bubuhay sa inyo. Fly high, butterfly! Par-par-gi. Papa-par-par-gi. Wow! Para ma-memorize ko na to. Maraming salamat, Sandy. Thank you so much. Apa. Sa good vibes karong buntaga gikan sa Northern Samar, mga kapuso. Og siyag yun ang behind sa hilabihan kasikat na nga Paro Paro G, Sandy Oliverio o DJ Sandy Remix. Salamat, Sandy! Salamat po. Sa BizTalk, rung buntaga, nakauban nato premiadong aktres Alice Dixon nga mipasabot sa iyang role ni nagpadayon nga First Lady o nganong angayan ginatong atangan kung unsa iyang mahimong papel sa kinabuhi ni President Glenn ug ni Melody. Samtang nakauban nato Candice Grace Mackey, inahan ni siya so sa kabata nga dunay Down syndrome ug ipasabot kanato sa mga kalihukan ug advokasya nga gihimo nila subay ni ining Down Syndrome Consciousness Month. Sa katapusan, naila-ila nato Sandy Oliverio katong DJ nga nagpaluyo sa sikat kaayo nga Paro Paro G hit ug unsay istorya ni ini ug sinatabang ning iyang pag-remix sa iyang kinabuhi karon. Sama ni atong inahan nga atong nahinabi kaganihan mga kapuso, unta ang katilingban mutan-aw ug una sa abilidad o kakayahan nining mga tao, una pa mutan-aw sa ilang kondisyon bisan pa man kun duna sila'y Down syndrome. Daghan jud kay sila ibuk ikabuga og ikapakita nga talento sa katilingban. Subay niya na nimi pabilin nga pabaon kayo mga kapuso. When you judge someone based on a diagnosis, you miss out on their abilities, beauty and uniqueness. Kapuso, sa mga gusto mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website www.gmaregionaltv.com. Bisita sa palihog ang official YouTube channel GMA Regional TV. Please click subscribe. Ikan kayong salamat sa impadayon nga pag-uban ka namo matag buntag. Hangtod sa sunod higayon that in all things, God may be glorified. Stay strong, stay safe, o stay healthy kanunay. Kapuso.